and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to Unsa? Asa ka? Imo kong likayan? Jane, please. I'm sorry. Wa na ko tuyo ang akong gibuhat. Promise. Kung mubalik ka lang na ako, andam ni ko magpakita og doktor. Aron katambalan kining akong sakit. Just please. Ayaw kong likayin sa hingpit, Jane. Ang tumado ng imong gusto mahitabo, Harold. Ang gusto tang mahitabo. Magguba ang kinabuhi ni Madeline ug mawa sa hingpit si Cesar. Jane, buot-bog ipasabot ka. Magkikita ko ni Cesar karon sa kadapit. Asa? Asa mo paingon? Wa pa ko masayod. Buot siyang magpalayo migi ka ni Madeline ug sa iyang amahan. I know a place. Asa? Isin ako nimo. Isin ako dayon nimo ang lugar. Okay. Bye now, Harold. Wait, Unsa ka na? Jane. Harold. Doon ako sa among kitaan ni David. Isulti ng imong gustong isulti. Humanining tanan. Jane, will you marry me? Jane, ganun wa ka matingog. Mupakasal ka ba na ako? Jane, at least, answer me with yes or no. Kung mapakasal pa ko nimo, magkabayad na ko sa tanan akong utang nimo. Yes. Okay. Tinood? Thank you. Isaad ko. Dili mo mahayan ang imong desisyon. I will make you the happiest person alive, Jane. Thank you. Thank you. Oh, Jane. Wala siya speakers linya. Tinuod mo to ako nabati, kuya? Magpakasal mo ni Jane? Yes. Kuya, I'm happy for you, Kuya Harold. Excited na noon kung mahimong sister-in-law ni Jane da. May kauban na niyo ko kanunay nga mag-shopping. Then, Kuya? Nga no? May mabamuban niyo ko sa inyong honeymoon? Unsa? Promise, dili mo madisturbo na ako. You know, nga dream na ko makaadto sa Maldives. So, ano, dili, ang butak pasabot, di na lang mo dito mag-honeymoon aron makauban ko. Ay, the place is perfect para sa newlywed, kuya. O maybe, just maybe, makakita sa po sa future dito. Batay ka pa, Elena. Aron maguna-una kami niyon. Future o gani akong giingon. Huwag mo kumingon nga future husband, ha? Future na ako nga adto na mo stay dito na kita for good. Kuya, ano, murag ko makamalipay. Dili ba dapat light ang imong aura? Pero ano opposite ako nakita ron. Wah, tense lang ko, Elena. Okay, nakasabot ko. Maka-tense tinod ang magminyo. So, hain si Jane ron. Toraan sa kina ni Jane ay. Dali. Anak, sigurado ka ba nga okay na siyang muban ko ninyo? May bubiyaan na lang ka ninyo, nak. Ako na'y bahala sa akong kagalingon. Dili may mong magpabilin ka nay. Pero tingalig, Lahi si Jane ay. Lahi si Jane ni Madeline. Butan si Jane. O mapaubsanon. parehas ni Mary. Nay. Oh, sama ni Mary, nay. Hinungdan pa nga nahog ang imo pagbati niya. Nay. Oh,
Igawa siya sa kinanay. Dili na ta mag-iskot pa ni Mary. Jane. Jane. Cesar. Salamat kami pakita ka. Uban ako si nanay. Oh. Iyang gikuptan ng ako now. O gitutukan ko niyag maayo. Anak. Nay. Oh. Sige na. Kinahanglan na ta magpalayo gikan dinhi. Sakay na mo sa sakyanan, Nay. Salamat. Sakay nanay. Wa pa ko masayod sa tong adtuan. Pero, I know a place. ha? Cesar, hain ka! Where's Cesar, Daddy, ha? Ngano mo pa siya makitisip ang mga sako? Pahain na sila, ha? I said stop it! No! Stop it! Let go, Daddy! Let me go! Ayoko gaksa. Gusto mong ipahangaw ang kalagot na kung gibati ka mo sa pagkawa ni Cesar. Let me go! Stop! Stop! We will find Cesar. Dili ko makatugot. Naway mamatan nga amahan niya kung umaabot ka, apo. Stop it, Madeline. Dili mahimong mag-iningon ka ni ini. Ilabi pa karon nga nagsaba ka. Kinahanglan ampingan mo ka na. Kay mahimo ta ka ng gamitong paon. Aron mo balik siya na imo. Daddy will do everything in his power nga mabalik ka nimo si Cesar, anak. Busa, ampingi ka ng imong gisapak. Okay? Okay, Dad. Rest now. Nagkalaom na ang kagabihion. Rest. Kaya uban na daw, ubananda ka sa doktor aron ma-check up. I love you, baby. I love you too, Daddy. Ayaw na og bangagis, okay? Sa dili madugay, mabalik na kanimo si Cesar. Okay. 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 Rest. Kay musayo kita ugma. Musayo kita sa ubi ug mga dawa. Sige. Oh, shit! Shit! Dapat ko niya sa doktor kung mga adlaw aron ipa-check up. Shit! Masaran ko ni Daddy nga na makakrak ko. O ganili tinuod nga nagsapak ko. Shit ka, Cesar! Shit ka! Shit ka! Come back to me, baby! I need you. I want you here with me. Dili ko mabuhay kung mawa ka na ko, Cesar. Please. Please, balik na ako.
Ni Anata. Nakatog si nanay. Layo-layo kinimbiyahe O, wa kagid magpapuli na ako sa pag-drive. Naanad ko long distance nga driving. Pukaon sana ako si nanay. Unya na lang. Madistorbong pagkatog ni nanay. Paabuto na lang na to nga mahigmata siya. Pero, gikapoy ka na. It's okay. Wifey. Salamat. Salamat nga miuban ko nimo. Dili pa nga ikaw ang miuban ako, technically, since ako kining maong dapit. Oh. Nay? Nay? Ni Anata, Nay, kung gikapoy ka pa, mahimong unya na lang ta mga naog. Dili ay. Ako naman oy mo agdon nga igor maghung natog sa tibuok biyahe. Pasensya na ka. Lahi na gyud ning edad-edad na ta. Dili na gyud ta makaantos og lagyo nga biyahe. Nagkasabot ko, Nay. Tana? Sige, tana. Imo kining maubay? Sa akong kaila, suod nga higala. Let's get inside. Okay ra ka ining kwartuhan, Nay? Uy, kanindot ba ining maong lawak? Kamugaway kaayo. Salamat kay nakauyon ka. Pahuway una. Magluto ko magadiyot. Sayo tang mikaon ganina, tingali ko'y gutom ka. Gamay. Murag may ihigop og init ka sabaw. Kun mao, lutuan ta kasi mong paborito, Nay. Dali ramang lutuon ang manok ng Bisaya. Sabon ako og butangan og kapayas. May kamong kausap sa kilid sa bahay. Magkuha ko, ha? Pahuway lang una diha. Pukawon ta lang ka kun makaluto na ko. Kadiyot lang, anak. Nay? Salamat. Salamat. Nay? Salamat sa tanan. Nay? Nga nagmihila ka? Malipayon ko. Ngaluyo sa tanan. Anda paghihapon sa pagpasaylo sa akong anak. Kang Cesar. Ha? Tungod kay mahal na ko ang imong anak, Nay. O gisultihan ako niya sa tanan. Gipasabot ko niya samtang nagbiyahe ta kaganiha, di ba? Salamat. Sige, magluto na ko, Nay. Diyos ko, salamat. Daghan kayong salamat. Nauman na ba ka ng kamunggay sa pagharos? Kaya ako na ilunod. Makahukad na tayo ni kahuman. Tingali gagutom nagmaayo si nanay. Ni Ana. Salamat, Habi. Kini na lang kamunggay. Og luto ng linat ang Bisaya ng manok. Alang saan sa kanang maong pahiyo? May nahinumduman lang ko. Unsa? Tell me. Imo sa ning paborito kining sinabaw nga Bisayang manok, di ba? O unya malasaw nga itlog og sinunog nga kape sa buntag nga sayo. Mo ganahan ako sa buntag nga sayo. Magkapawa sa kabuhi ang sinudong nga Yan umihunong ka sa pagsulti. Padayon sa pagsulti. Mary.